Ingan mapus mga katigwangan guys, nga udagan ko na Alibangbang na kuno danay mga engkantada. Ang jadagan pa sa pagkahoy dari guys, jadaplin po doon ka ng makausaba. Nada siguro danay mga engkantada na mudyo. Na guys, kita mo danan kasaling gubot ag mga Alibangbang. Nalingaw ba dyan po ko pero dagod pong panabi-tapi kaya jadanig na agad po yung mga tag-iya dyan eh. Padung nami mulig alis siya. Di amin hapin sa unahan sa Katigbian. Do ako kay bawag part pabanis Katigbian or somewhere. Basta kay malabdan ni ninyo ag river nga dako. Ha? Wow, Alibangbang. Off river oy. Alibangbang ito. Aman. Ito siro to. Pero Encantadia, Santed. Oh, mga anak na mga yelo lagi, yelo mga ano ba? Butterfly. May pahuway rami dari guys. Kay agamong biyahe murag 1 hour na may nag-drive so may pahuway sa midari. Kaya po tanawon ang kuan river. So guys, na ang laba dito sa ubos. Ito kita mo. Mani Pormas River. Wa ko makaibaw guys, ug nakakita ba mo na ng daghang nang lupad-lupad daan nas ka mahuganihan. Kanang magagmay ra magud si Ja pero kita ka na pero wa ko kaibaw makitan pagpud ninyo. Basta kay na ang daghanang mga Alibangbang naglupad-lupad muras jag na engkantada. Oh my god, at nang atuon Ja. Ja, tanawan ninyo ang river guys. Medyo lubog si Ja. Ja, na-amaze lay ko nagtanaw dani mga Alibangbang daghan sila kaadyo. Na guys, kita mo guys. Daghan butterfly. Hala. Daghan butterfly din ko. Ano mura sa bag engkantada ya. Cha. Daghan Alibangbang na, naglipad-lipad. Lagi meron color. Yellow. Guys, munaog mi guys natus daghang butterfly kay tanaw na to kay. Murag na-amis ko maski daghan kaadto butterfly. Na-amis ko sa butterfly daghan. Munaog Miss Ilams tulay. Mao na ni guys, kaya nahina na magbaklay pa dong tagbeng. Si Undo ang gipauna kay arong ugnay manukub dadto sa unang tagbon. Kay hindi sad pag maguna-una ta. Kita paunhan si unang lamoy. Na gani ungo dari sa bus. So guys, mura si Ja og kuan kanang medyo napoy pagka haglekon. Mura bagbugnawon nga. Murag napoy banakeun guro daan ni ga leuke dani somewhere. Nge ko. Guys, nang ko guys, lamin na ang dari mura lang butog ang pantong. Gwapo pag view dari guys, makalingaw pud magtanutan aus tubig ba. Medyo lubog-lubog laman siya ba ngano ni basig baha siguro dito bukid. Anja nagsiling-siling ko dari guys, kaya nangita ko dari ngieb kay mo jak ang tadani kay di sa dug magbugang-bugang tadani UTI na paglabas dani. Bahala kit ag kunot dani. Bas kay makaihi. Sa pa kay na kay silisod gara madam ag sa kanang limbarok hagbeng sa kanang tubig. Awa guys, gwapo pag tulay tanawon no. Nice ka jud tanawon. Awa dia doy kay mangihi ko. Ali ko diha. Mana guys, sama na nakapagawas na ko sang gibati. Tanawon ni jug tubig guys. Makalingaw pud tanawon ba. Murag lami siguro diha magka-bangka. Og di naman pud musug kay musug na mabalintong ta mabago ko sa pagdaring bato. Okay guys. Gwapo po dag-view dari guys. Pero mura dag-haglukon. Di jad mura haglukon jad. Arang inita. Mato ko na ito sa daghang butterfly. Okay, pakita pa na ninyo. Kaya nakakita ko butterfly ito. Daghana siguro. Nga more than 20. Daghana nila. Inita eh. Nangawa man. Nangawa mag-butterfly. Ha? Oh guys. Ihinay. Hala na. Hello guys. Nas binuo nga nagtapak ang daghana. Nakita mo. Ano, dapat ko. Daghana eh. Bebe, ano yang kami nabi? Andolon, ikaw dool.
Apa to? Apa to? Tapay daghan, tapay ikaduha. Murah saja guys, bau ngerian sama Encantada. Kita kayo. Daghan pagkasidaris unahan guys, at dapat sang atuon ni. Bug na wag palibot guys, nga murag basta lainin pud murag na siguro pud ani mga engkanto, mga jatot. Ingon man pus mga katigwangan guys, nga udagan ko na Alibangbang na kuno danay mga Encantada. Anja daghan pa sa pagkahoy daari guys, daplin pud og kanang maka nga suba. Ada siguro dani mga Encantada na mudyo. Na guys, kita mo danan kasaling gubot ag mga Alibangbang. Nalingaw ba dyan po ko, pero dagod pong panabi-tabi kaya dyan danig na agad po yung mga tag-i dyan eh. Gasiling-siling ko dani guys ba, kaya hanggili-ili ang mga palibot guys. Murag naadjad siguro dani mga Encantada. Ang pamati rapid na, di man ta pareho tanawa guys, mga kahoy na daghan ka adyo. Kita mo guys, ang tagwana ka dung Alibangbang mura darig na Encantada. Kita mo siyo guwapo. Ipakita sa namin jo kuan kananay river. Sumanik suba guys, medyo lubag-lubag adjad siya nga man ta mo uwan. Bao basig nga ni na dyan siguro niya kay kusog gud po pressure. Dya haglek dya danig mga slide ba, dya simbakog mapakag sa mga bato. Na guys, daghan ka tong Alibangbang, gadwa-duwa ra sila. Maura pag ilang porma mga hilo. Na, makalingaw lagi kadyo tanawon. Lugpad-lugpad ang hup sila sa mga sagbot, di kadyo maila naguban. Kaya namilit-pilit naman sila sa mga dahon, nagaban, galapad-lupad. Na, makalingaw kadyo na, nagana, nagawak sila. Tapuko lagi. Kalingaw lagi kadyo tanawon, mura lagi lugar sa mga Encantada. Dadag pagpuno as kahoy. Alibangbang guys, arang daghana. Nanggitapok-tapok ro lagi. Ah, wala pa din nagtapok sila. Na guys, ang daghana. Halaga sa nalumos sa binuungan. Nalumos sa binuungan. Ay, wadi ay, di ko nalumos. Uno! Doy, nangita laman dyan kang problema. Uno, muana dyan po kumuagi ba? Ano dyan kumuagi ron? Bahala ka. Gara! Gara ano? Runta, mangguruning bataan eh. Tuwa na gajag hinaral ning lampos na gajag doon. Katawa-katawa pa. Medyo pakman. Wala ka dari kumuagi. Na guys, ang kadaghan ka adsong kahoy, makaingin lagi ka nga naaga jay nagpudyo daan nga Encantada. Wait lady ba guys? Dara. Tanawa. Walang po ng purma giibon ja arang ka daghan ka jud Alibangbang matinga kag bisagikan nga daghan ka adyo. Di tanaw palibot hagleken pun murag na adyo daan ni siguro yung mga kuan nga namudyo ba. Kani ba guys, maning karsadahan giingon. Haban ni napitan ni, haban ni nasakop ning baranggaja ni. Kay bawa man ko nga nay nakatuodan ni. I-comment lang po ni ubos. Diyan mo tabok mis pikas guys, kay muli di mira tong na itulay to ha. Mga liliag sa ni pipurma dadto. Hindi ana ni kalibunan lagi mo ba. Tiaw. So guys, amazing po the view dari. Wala man jud ka sure gan sa atas na ni katigbian pa ba ni o batwan na ba? Boundary gani. Nas nga boundary. Boundary ni sa katigbian o batwan. So kung kinsa tong nakahibaw sa shore o complete address, pwede ra mo comment kas ubos kay dili lagi nagkapit-kapit ra man ni. So na-amaze ko sa view, beautiful ka adyo og river. Kat mga butterfly. So anyway guys, papadadyo namin sa among biyahe kay ladyo-ladyo kami og biyaheunon. Diya tanawon na to po din dyan, asa kami daan ni makahapit. Pahuway ba nga nandya dapong kananay kuha og video para ma-share po na ninyo ang mga beautiful spots. Basin dahi og makalaag po mura. Lami po dahil picture. Ayan o. Diba? So, lami na rin mag-picture. Dari kong speakers to. Dari mag-picture. May katago dyan. Okay! Bye! Bato na me! Okay ra ka? So guys, may dada rin mga bulingon na mo. Awarang ibutang sa salupin. Mga tani ang mga itsura magbiyahe. Ay, luhagad eh. Tana. Okay, paningot man ka. Uja. Katugon pa ko, katong sa lamok ko eh.
Gitu.